Okay, kali nga mas. No. Mura na isa. Wala ka nga mas. Balita. Flare Isa na ka Company. buo. Hindi, uspay na. Flare Company purchased another entity for 8. Pag-imat mo, good. Ay, mutot na bayad dali kayo. Disposable yan. Ay, balik ka ba? Uy, yung nagabot yung laway. Ako si balik. Gibalik ko na ni. Dili siya maayo, guys. Ay, balik inyong mask. 1 month naman eh. It's too late. Parang bisa natin kung gugamit yung kalimutan ko pa. Basta, ewan ko. Kamu gani sa panilo. Kado ka na nila kung ginamit. Lili COVID ko. Duha mo lang ano eh. Tsaka mo balik. Dili. Atong mayaging adlaw. Kuha na, di ba? Nga na akong gamit. Ay. Last na lang ni Karon. Wala yung tanaw, nagibalik. So, everyday ka ga? Oo, kasaya. Ay, siwat mo. Wad na kong, grabe rin ako mas ka maglabot sa lalaki pero sa mga sa nagpipiw, ano. Kasaya na ni. Mahal niya. Disposable ka niya. Ang kaya purpose, di ba para ma-dispose siya dito. I-upload din ako sa YouTube. Ay, attractive dahil. So, sa may istorya niya. Sige. Likat ka din. Mas vlog. Nakaigit na ko in public. Oh, wala mo. Sige, mo ha. Nakaigit ko in public. Wala rin Nakasuka in public. Nagsuka in public. Nagsuka. Isa lang mong good finger. Dili in the finger. Nakakaay. Anak ka. Anak. Nag-cheat sa exam. Lahi ako sa quiz. Naliggas kung hindi katawaan. Wala, kuha na. Sa Diyos, hindi katawan ka. Wala ko nakaslide nga na. Like, yung friends, sige po nagkatawaan. Wala. Okay. Nasakpan niya nag-cheat sa exam. Ay, dili lagi exam. Nasakpan. Pati Wala ko quiz. nasakpan eh. Pati quiz. Oo, nasakpan guys yung ano ng mga Hokage moves. Ito, nakalimut ko. Wala nagtuon Ay. Ay. sa library. Karon. Ay. Ay. Ako nagtuon ko. Tuon tayo nga na ng mga butan. Naka-black. Oh, Og sinila. nagsuwit ka sa ano eh. Gaya. Ang mas di balik pa balik. Gaya kayo. Wala. Wala yung taon. Tik-atik. Parihara og mas noon pero pag inaw na ibalik. Balik ka. Okay na, og down mo. Yops. Ikaw, i-attack yourself. Ikaw. Ah, kasama. Eh. May chat ang imong crush. Down. Yeah. Hindi ka na nakaka-crush. Nakachinilas lang na nag-attend eskwelahan. Ay, wala. For that, ayan na lang. Kaya For- ako ang gi-attack akong sa... 5 na lang. So, abot na po Shopee. Good afternoon. No, nagklase pag mandiko niya. Mag-put 2 finger down to. Gamit earphones. Naka-earphones. Earphones na lang din. Naka-earphones. Youngsters. Kabalo ka, mag-orientation naman. May first meeting kami Oh. naman. Hindi na, unay tarong. Sige. Lain na wala nag-ihatag ang earphones. Dili mo, ma-out naman ko na tawag. Nagmahay mo sa inyong course karon. Wala ko. Never ever. Wala ko. Kaya pa ni. What lagi? Kaya mukat. Promise. Pa ko nagmahay. So, nagmahay si Grembee. Mahal mo. Oh, Ay, 109. Okay, sige, go pa dayon. Ikaw naman, good.
Nag-interview pa gani ano nagmahay ka gidown ba ni mo Ay, finger. ano nagmahay ko kay wala lang nagmahay lang ko. Abi mo gunang tusok-tusok ra. Ganahan kay ko sa kong payong. Kay ganahan ko. Okay, put your finger down. Ha? Ay, din? dinagdan gani ko. Ikaw po daw. Ay, dili. Yatak na ko. Ganahan na lang. Namoy crush sa inyong course. Ay sa inyong ka-course o lagi kasi mo course. Kasi of course. Walay arang-arang. Ay, Way arang-arang. naay arang-arang na pero dili na ko. Bahala basta kunwari fine arts in any year. Crush man ko ha. Oh, crush. Ang meaning sa crush kay overall like man. Di mo ba na siya batasan ko. Ay. Kuan lang. Like, gamay. Naalagi na. Sige, oh. Marag ako na. half crush. Ana, guro. Paano oy? Ako na? Hmm. Saan man akong ma-studio eh. Hulat mo mga 5 minutes. 1. Ha mo. Giganahan mo dani sa IUP. Ay, Yes. Yes. One. Wala ko'y ganahan. Papaman ko yung mga barkada. Ipo ganahan dani guys kay Wapa ko yung mga barkada. Gusto ko mo uli og balay. Usa nga balay? Balay sa Mindanao origin place. Wala pa bago pa manggod ko mo. Ipo ganahan mo uli. Ako dili pa pud ko ingon ano Okay, kay. fine. Nagpuyo man pugog ko balay so Okay, murag- okay. Put your finger down if Kapuya na kayo eh. Sige, out sa ta. 1, 2, 3. Oh, na. sige. 5 minutes na Put sad. put your finger down if namoy barkada nga na car. Wala ko. Wala. Wala po day ko. Sige na, sunod na yun. Aduwi, makay nag-loading. 10 minutes. Okay, 10 minutes na to guys. Nabagsak na mo karon nga sem. Karon nga Sam? Ay karon ay last sem. Sem. Kuan before center sem. Kung lalaki ka, put your finger. Kasana wala garing mo nano eh tikasan. Comment below kung sugot mo ato nga kuan. Bawal to. Pero down gapon. Down Dito, gapon. lagi ko i-amin sa inyo guys na lagi ko pagka-bayot ko. So, Down na daw. Down na. Pero Sige. patas na dungan. Okay, so put your finger down if gwapa mo gwapo. tiyo, gapuan sa kong kagalingan. Na-glitch akong kamot. Naba mo plano sa panlitan like second plan or option B kung mabagsak mo sa inyong course. Ako naan na. Kung di ko mo down. Ha? So, kung wa kay plan B, Kung mabagsak. ako kung mabagsak ka, Ako down na. ka. Ako naapog ko. Mag-nursing ko. Tay plantanan. Wala ko relo. Na ako'y relo sa balay. Ikaw, wa kay relo ata. Wala oy. Na, uy! Wala. Evidence. Aman. Aha man nakamot ng imuhang relo. Ako kay nasa ilalom sa bed. Sige, promise. Down na na. Walang ilalom sa mong bed. Kabalo ka yung bed kay foam nga gagapatong-patong. Wala. Dili. Bed. Then ikaduha nga foam. Dito na dahil nagibutang. Kaya ibuta ko na yung relo Guys, dito. Kung ganahan mo Sige, proof, one na lang. Ato na lang. I-accept na lang yun na. kung ganahan mo reason. proof, akong videohan. Fine arts ka. Nice one. Fine. Sige. Manihapon karong hapon. Di ko na. Dili dapat ingana. Dapat ka nang nahitabo na. Oh no. Dapat ko. Pass, dapat Oh, wala na niyod to. Wala ko na niyod to. Di ko. Ano? Uli na ko. May ayo nga kuan. Ikaw mo gunang-ingon po nga. Wala na niyo to. Wala na niyo to. Daw. Itaw, madto na ako sa gym. Shout out sa mga viewers. Mausa mo ka sa gym. Dili, diretso na din ko ulit. Malanta lang ko ba? Sina nagdulag basketball, ana.
fish. Daghan pa kayo kog batonon mga requirements, daghan tigid kayo murag 10 guro ka book pero chill sa. Unnecessary information. Feel this si Mauie Zul. Guys, kay siya, Ipagbigyan rin ako sila. iyag-yatak yung self. Guys, Mauie there. Ako tong igagaw. So, that's it for today's video. Wala na mo gapi si Mauie ka nang nag-ulan na siya kay di siya kadawat nga pilisa. All around the world. Uy, nga no. Ay, ambot na lang. Okay, goodbye.